Maayong buntag, I wake up early today because kuyawa murag dayari man. Bitaw oy ni matakog sayo kay ni bisita na gyud ang akong dugay nga gipaabot nga amiga gikan pa ni siya sa Africa. Di na ta maglangay-langay madam, ato na ning sugdan kay gutom na kaayo. Bilib kayo ko aning bayhana kay bisag hunas nilusot jud mao nay giingon nga pag may gusto may paraan. So mao ni atong lutoon ron mga presko nga danggit. Relax kayong ako mga palangga Bisag na ata sa isla ng puyo no, batyagon gihapon tag-init maayo na lang gani na atay kahoy nga kapasilungan. So magsugod na tagluto ato ning unahon ang tinola. While nagpaabot ta maluto ang tinola, ato nang i-ready ang uling para sugba. At this moment naglibog na ko og kinsay bisita, siya ba or ako kayo mangagaw man og luwag. Na bahala ka diha madam may buot na bitaw ka. Joke ra bitaw ganahan ra jud siya kay makalingaw man gud magluto-luto og unya panagsara man magkabanding. Pagkaluto sa tinola mo proceed na ta sa pagsugba og pagprito. Syempre di jud bation og laay kay daghan man kaayog chika. Nag-prepare po di ay ko og bunlis nga danggit og kaning catfish or ito diri sa amoa ato di siyang isugba kay daghan pa man og uling. Ug magprito ta sa gagmay nga bunlis nga danggit kinahanglan tansyado jud siya kay dali ra kaayo masunog. After mga usa ka oras nga niluto ay ready na atong pamahaw na ana ang tinola, prito nga bunlis danggit, pritong danggit ug sinugba nga danggit ug ang ito. Wala nay dugay-dugay mga undayon ta. Mao ni nakanindot natong mga Pilipino bisag pobre makatigo ta mo atiman og moabi-abi sa atong mga bisita. Bahalag simple ra gud atong ma-offer basta kinasing-kasing og malipayon ta okay na nakaayo. Maunay giingon nga, treat others like how you want to be treated. Garaa pod basta kasabot na mo sa akong gipasabot. Simple raman gud atong gusto nga kinabuhi sa ako pang giingon bahalag pobre basta hapsay ang panginabuhi ug walay kaaway. Patanawa ko no mi unsaon pagkuha ng bihod sa danggit bi. Unya lami mari kanon sa bi baligis lang. Syempre dili mawala ang entry sa akong amahan nga pinalangga. So mauto manog salop na ang adlaw mangulit na sila bisag di pagyud unta to sila ganahan pero kay lagi na ay mga priorities pagkaugma wa tay mahems. From Mambok to Africa, one click ra.